Siyang cake di masaganahan og kanta-kanta. Ano rin kanta te? Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Chief Nicole. Happy birthday daw, Chip Nicole. Happy birthday. Morning. So ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Happy birthday, Dainak. Salam. Si Nicole nag himo og muron. So practice ko na po sa himo og muron. Ito din sang i-greet karon guys og happy birthday. Happy birthday nak. Sa man ang umantay handa na kay crisis. Pero okay naman ani dyan way handa guys kay kuan ka ng anad. Anad na siya dyan gilutuan na gisa mga best friend. Ijang gilutuan og moron. Loya. Snack. So ka-practice na siya guys og luto og moron. Ija na sang gitunga kay ang katunga da na timplahan man og chocolate. Ija katunga kuan. So ija na siyang gimix tanan ang glutinous rice ug kuan. Ija po ng version guys. Version ni Nicole. Diyan na ka nang agahang iwis ni mo na nga padadon sa imuhang pagkabuutan dya. Kanang amping og makatrabaho naman galing ka. Salamat day ka sa mga ning offer og trabaho ni dya og katong naining hatag lagi opportunity nga makatrabaho na si dya. Salamat si kado ni Mamilit og ni Sir Raymond. Salamat kado ninyo. Pohon makatrabaho na si dya. Pila naman nakakuha anak? Nay sobra usa. So ang usay mo tungaon. Pod, arong pareho. So guys, tangilan po ninyo kamong video karong adlaw guys. Ja. Mo great day pug happy birthday sa tanang mga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday sa tanan. Kuan ra, mag-aturan na siya simbahan mga nagkitra na si Jan. Ja. Pasalamat ra, Ginoo. So man niya mong birthday girl ba ni o boy? Basta Celebrant lang mo niya mong birthday celebrant ron ka naghimo-himo ra naman sa kuan ka ng moron. Si Ray nagtimpla na guys. Si Ray naga panahon naman nato nagmamauban na iyang buhat. Mahiwan yung puto. Moron. Kay halagi sang ginang nga pakantahan lagi sa happy birthday maitek siya kay di lagi sa ganahag buwalik ko sa pagkabata galing ko no ko sa kartahe happy birthday karon nung dako na hinuon siya Balin man noon. kantahan og happy birthday kira na ijahang birthday nga gahimo siyang moron para sa siyang mga best friend kay mara man nag-request siyang mga best friend nga makatilaw og moron. Daghan salamat di kadyo sa mga tawo nga way puas ug support namong sa among pamilya ja. Malagi ako di po ko ganahan lagi magluto-luto ron kay ako mahilig man jud ko magluto-luto na birthday kay bisag pansit ra gud nga na nami pansitenon dari pero wa salaman jud ko mulihak kay nagagwanta pa ko na ni hanggi pamati lagi ja puhon gugma puhon mo adto ra Miss Nicole kay magpa check up mi kay di si Nicole mo sugot nga di ko mo pa check up. A few moments later. Ja guys, si Nicole tos bay nagkakanta-kanta mo tos dyan yung likyat kung garig Goldilocks kay halagi sang palitan og gig ja di man siya sa ganahan lagi magpalit-palit lagi og gig kay gastos na laman lagi kuno. Salamat. Ja guys, mao lagi namang plano mga ano lang mamidari sa chubi-chubi. Ja guys, timing pud nga sa Diyos ni Cristel nakauli alas 4. Ja guys, ning una mi dari ja si Nicole ko ang luto sa jang papa tapos bay si Nicole ja wala gi sa kay bawo nga anas di Jake matun diretso na lang mi dari sa Cristel ja kay bawo na hinon to si Nicole nga mga mi og restaurant pero wa sa kay bawo nga kuan kanang nipalit mi og cake ja kanang cake guys gibutangan naman nagngani Cristel ja nagajun ka salamat sa sponsor daning tanan
Kay guwa ka, di pud mi maka ngari darin dapita, di pud mi maka kaon darin ja. Si kuan si Crystal mo ay mo order. Kay mura man to'y paborito ni Nicole katong hipon o katong kuan buffalo wings. Ja. Nalagi pa yung mga pagumanggan sang bana, giuban kay luoy pud tambod sila nga wa makatry lagi pagkaan daring restaurant. Ja, pasensya na pud sa mga uban nga mga igagaw ni Nicole. Wala na mo ma-invite dani kay di man jud kaigo guys ug silang tanan may among invite. Kay okay ra ta ka na magluto-luto ko guys kay maigo ra jud tong pansit sa mga igagaw diyan tanan kay daghan man jud kadto sa mga igagaw. Ja, amo lang pang gisigurado ra yung mga igagaw nga mapadjud taon sila makakaon og restaurant kaning tulo ka bata ja upat man ni sila ja wa man nagsa diha kay tuwa naman na narbaho ag lang kinamangguangan daning kuan kanang pagumanggan ni Papa Eddie. So si Crystal may nag-order. So na si Crystal may ni-order guys ja. Malagi si Nicole lagi sa mama din lang gud mga man ja. Malagi na may ni share og blessing. Salamat jud kaadto. Di man pud kaadto yung mahal dari ang mga pagkaon guys. Okay. Sa kaputahe dari na may tag 235 ja. Kanang good for mga 7 person na may 470 ra. So kanang kuan na jud kaadto kanang sibra kaadto dari kaysa magluto kasbay kung ano abutan kag Kapag order na si Crystal, sa among i-surprise wa pa diha. Gagawon ja. So sa kay bawo nga mga ni dari kay di lagi sa ganahan nga mag-birthday. Di ba siya ganahan nga nalaman ko no na-surprise mo nang trabaho ni si Nicole. nya. Pagkaon na si Nicole sa sunod. Ma'am Bitani ag nakapangan sa ihang cake kay Crystal. Tanawa na ka. Okay na to. Ay rice kuan tag dalawa-dalawa ay ako di mo kumkaw rice. So tanawon ko ni ja guys kung say nakabutang sa cake ja. Agang gibutang dana guys kay from Crystal man. Ja. Salamat kaadto day sa sponsor lagi daning pakik. Ma'am Bitani. So na happy 23 birthday niko from Crystal. So thank you so much. Ja guys diyan niabot nag mga igagaw ni Crystal ug ni Nicole. Mura na pud sila ang mga anak. So mga pinangga nila ni mga bata guys. Jadi na guys niabot ng atong birthday celebrant. Jawa pa mga atong order. Dugay pa man nilutuon itong order ja. Tingala sa ron kay nganong na cake. So madugali guys kay wala kadyoy mga nangaon karon. Siguro unsan taw daghan ang mga butdani. Ja guys habang gahuwat mi sa among order. Walang naog mi datos ubos to kay tuwa man si Nicole dadto si Crystal ga picture so munaog ko dari guys kay picture lagi mo dari sa ubos kay lami pa jud tanawon ang view dari guys sa ubos kay naay butanding na ja naay dagat nga madungawan dari ja kaning kili dari sa ubos guys kuan na siya kanang stay and save ja na nay puy murag mga resort dito sa ilawom ja picture lagi po niya ang mga pagumangkin kay mga Lujun pud kan jun taon ni sila wala ba dyan ni sila yung mga mamang papa kay nasa Manila. Diya murag ako na pining tayo na nila og inahan daris Cebu. Diya dira sila og picture kay na makita mo jud nimo dari yung chubi-chubi. Diya na pi. Diya guys mga nata salamat kay kadto sa nag-serve dani amuhang kuan si GR. Kanang pagkaon ja lami jud kadto ni mga pagkaon dari kay balikan jud ni Nicole ni isang paborito nga hipon bitaw nga gi-fried ja buffalo wings ja man ang paborito na kay mao na sige ni jag lutuon ja kaning lechong kawali wala mo ko kasaway na ni sa ani man tilawan pud naton lechong kawali niya pansit nakatulaw na ko silang pansit dari mura pug pitimplas ang pansit nga lami pud kadto nga yummy ban ja lami man jud ni isang hipon guys ja so mga nata ja mo lagi nalipay. So mga anta guys, ja, maragi naka-try pud din taon sila kaon ni mga pagumangkan ni Papa Eddie nga first time lagi ni sila kaano restaurant. So mura pug ako ba nga maignorante pug first time mo restaurant ja. Salamat sa kadto sa mga grasya Ma'am Bitani kay nalipay ta pud ning mga pagumangkan nga mura na pud ning mga anak. So happy birthday nak, season alam ko ni magsindi sa jang cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Chief Nicole.
Happy birthday daw, Chip Nicole. Salamat, salamat. Kanang masong gabi na day, gabi na pud binakaabot dari kay sakto jud na human og manihapon mi dadto ala city. Diyan na mi dari guys, sila nakadali rag ilis kay si Nicole. Pagkagal man siya mga ilaga kay siyempre birthday ba niya dyan na pa yung mga danti o kuwan pero wala man mi nag-video guys nga pagkaan sang danti. Ja, salamat kadyo sa tanan mga ning sa tanan, salamat yung tanan sa mga greet ni Nicole birthday. Ja, di naman matag sa tagsa sa wall sa hang FB. So, Mr. Reyes Nicole, nakakadong salamat. Kanang dagan diyang salamat sa tanang ni bati o mga mubati pa. Mugurit. Nga, kana mong pagkaon sa gawas sa mong dinner sa mong pag-celebrate sa kong birthday. Unexpected jud na kay wala jud ko'y plan unta mag handa kay lagi si mama nagibati nya mas kailangan pa og kwarta para pa-check up mo to nga wala dito untay plano ng adlaw kanang normal ra gud ampo ra gud nga sa piskay nga pangpiskay nga panglawas nya wa damha nga ang among avid supporter nga naa sa Germany si Ma'am Liberty kay nihatag og pahalipay sa akong birthday. Kuha naman to nakakita man siya nga padung lagi ni kulong na siya kuhaan ka ng manarbaho lagi si Zanja pag-allowance ng taon na dyan kami na kung di bahala man nang ipapalitan si Nicole og cake Yatag. Di siya ganahan nga karang magpalit-palit lagi ko nga na okay ra jud kuno sa jagway cake okay ra ganang Praktikal lang taron kay lisod kay ang kinabuhi. mama din niya ganahan sa una pati nas Nicole nga nag high school hantod nag Humana lang sa eskwela guys ug kuan magtrabaho na lang na siya pero ija kung inan mamakain lang makaysaya ang kwarta ma Sa kaadlaw ra bitaw na. ilibang ra kuno ang Ibang ra na yung kaunaon. ilibang ra ni kuno ja. Malagi na guys, ampo lang gyapon ta guys nga ma-okay ra pug ko kay malagi marag na okay nang pero karon ang paminaw pero naapa jud nanglan jud ko nga check up mi yung ugma anja. Naghandaghan kadtong salamat sa inyong mga suporta sa inyong pagtan-aw din na imong video ja sa inyong mga pag-ampo kanang apila lang pud mi pag-ampo sa among kaluwasan atong kaluwasang tanan atong kanang piskay atong panglawas ba bahalag magkaon ta og saging kamuti kada adlaw basta piskay lamang atong panglawas so naghandaghan kadtong salamat sa mga tao nga nagmahal namo O mga tao nga gihimo instrumento sa Ginoong para mutabang namo. Kabalo na mo kay dili ma subay ta ng ngalan kabalo na mo ana. Diya usa na katong nay opportunity nga gihatag ni Nicole nga makatrabaho na sila daghan kadto salamat inyo ma'am ug sir kanang narama mo diri sa Cebu diya ulis mo din sila nang tan-aw namo sa mong vlog so makakita man jud mo dani among vlog karon diya ikaw nakli ka magpasalamat na Salamat po. diya ato day ikuan si Crystal guys kay ugma Mutik siya sag entrance exam sa laing university na pod. kay Sulay-sulay ra ba? Sulay ra. musuway sila guys na naka-prepare na po sila sa jahang mga tadunan diya gidahang kuan diya naka-schedule man ugma sa kuan siya sa Norso Negros Oriental so try ra po siya dito kay so hala pong i-explain guys kay kapasar na lagi sa dito sa city yun diya Argao. wala gina nga nang nalagi sa ka ng anxiety ba na sa mana ka ng Dili ka na ganing nawitaw ka ng kanang makalita sa ka-emergency kay bona sa nga sa sakit ba niya medyo do ra man dari ang dumagiti sa mga dari ra man matawid nga na kay sa city yo do ra man hinoon pod pero mas sabay mas advantage mo gud dito makay. Kung simba ko may emergency ka na ray dali mo duulan. Dili na ayaw mga kauban na siya dito kay kung si Tio sige inusara na pod siya. Kunya kung simba ko lang ba emergency ka asa man ko dalon. Og para na ako mas duol gyud ang Negros kay wala pa yung sa ka oras makaabot na kadto. Nara kag mga 45 minutes ang Argao kay 1 hour kapin man na. Kunya kuan pa jud ka ma kanang mayagyag ka sa series kanang murag ma Ay siya, di siya ano di ay kana ni siya ganahan og sakay sakay yung og bus bus kay lipungunon siya.
Dili mayagyag mo gugo ka ng madugay kanang Pero wala naman pod, wala naman pod sa gi ang si Tiyo, gi Ganahan din siya sa si Tiyo. wala siya gipilian nga kung asa kung makapasar asa sa makapasar. Norso, maganda. dili makapasar di. Nay si Tiyo, nay second option na kadagang options ba. Mm. Sulay raman, wala may mawala sa may pagsulay. daghan sa mga classmate guys nga nintig sa si Tiyo sa wakapasar niya. Mutik sila karon og nurso, di pa sila kapasag nurso. Asa na ba sila mutik na? Ang butong asa available nga. Ang kana na dyan na sa option mabito sini ko sa una guys daghan sa git try nga Pero ako kung first choice jud dato kay Negros, kaya akong kurso nasa Negros mo to nga first take, first Nakapasar interview sa tanan, daging. pasar tanan. Sayo na tay. Hmm? Sayo na yung consig exam. Siyempre Pila man. ka oras man mo Diyan na nag-exam? happy Sa naman birthday na 75, kaya mo ko nakahag items mo naman. ganihan dyan. Laban di ka na mo nak. Ang bawa lagi kang pintura. Bawang ka nang tambal. Pray lang nato si mama nga. Okay Is na si everything mama. okay? Diyan guys, thank you for watching guys. Love you. Amping amputan tanan. See you in my next vlog. Love you all.